Hala, namin papa padung Ros. Na si Papa? Sama tani Ros. Di mang sugot ng papa maguyab-uyab. Grabe, stricto gid yung papa gyud. Bisan gali ako, gilisuran gali sa akong sitwasyon karon. Saon man natural mo gina sa amahan nga ako butong anak ko babay. Dapat stricto gyud. Nya unsa man tong buhaton karon? Di sa ko katubag ana. Minggo kung sa buhaton na to karon. Man magbuwag na ta. Oh. Gilisuran naman ta. Di sa namhimo na ako magbuwag ta eh. Grabe, sin sa yonon lang gyud mo no. Dili oy. No, mingo ka magbuwag ta. Gusto ko ganahan magbuwag ta pero unsaon man ako amahan. Oh, ako kay ba mo kumuantos og unsa pa nakalisod itong relasyon. Makaya ra man akong paabot sa kanus ata ma ug kanus ako madawat sa mga amahan. Di gug maguti ka gud. Lain sa kayo nga moingon ka nga magbuwag ta. Makaya lagi ni nato lagi. Salig lang. Nya. Atong buhaton lang ani nga plano. Ako lang ipadayon balag tago atong relasyon. Pero ko anak. Kay kung ko nagkibaw imong amahan, ako lang ito bangon. Pwede po. Kung kaya gid mo. Kaya na eh. Milyar na. Oo nga. Maay ko ta. Para sa minamahal. Oh, alam yun na. Ila di ko ani ay. Lah. Ila di ko ani gyud. Lah. Lah. Anak ni Dinsyo. Anak ni Dinsyo di ay. Hala. Isumbong ko ni Dinsyo naguyab-uyab na ni anak di ay. Tay. Marabutan ginaw nga na bata pero nan na din ay uyab. Ako tutok an Dinsyo. Ako inom Dinsyo. Ay. Oh. Ako gito inom si Dinsyo. Ila di ko ato. Anak gitong Dinsyo sagsaon. Inuang mo na imong hati kay. Lagi siyo, di ka mutuo siyo. Bebe kay sagot. Storyahon tari kay pura mag Bisag kung saon siyo, kaila kay ko sa kon gyud yung anak siyo kay pamilyar kay nako ang panit, ang sipsing naong. Anong di mo ko kaila siyo nga ako atong kinugos. Unsam taon ka siyo. tayag ko ning bataog tinuod ba na imong istorya. Asa man napitan mo nakitan? Dito dapita siyo. Dito ato gito. Sungsaon, tanahon to, ato to, kuyugan pati ka siyo. Agto na to, agto to. Tinuod ba ka na imong istorya? O tinuod kayo siyo, bisag Toto. saon. Toto. Nawa siyo. Tanaw, kinsa man ang anak siyo. Matay ako yung anak. Yan, nasipyat ko siyo. Klaro ba siyo? Muog ning ingon mo. Isti ni bataan eh. Awa, sakto ko Wa siyo. ako magdahom sa kong mga tambag sa kwahi niya. Grabe pa ning kamot kuning mga bata. Grabe. Iring pa na kong baon na halin pa. Ibikan ganyan ako yung suporta ni usay ang gusto. Yung inaani din kayo buyab ni bataan eh. Eh, magkatuon na to. Pre, katuon to na. Sige, tunto. Tara. Katuon na to. Hala, namin papa padung Ros. Na si Papa? Ayaw dagan ha. Di mo na mangunsa si Papa. Ang tingog lagi dako gyud ana. Oh, sige Ros, kanay bahala na ko Ros. Ate, nakuha rin sa papa Ros. Padung na nagyo. Matay! Ayuhan ang gibuhat yun, no? Ikaw! Kung saan ang pamuyam ng anak ng sugot na nimo? Tuslo kay kagnaw ko! Muro kagbahaw na ko! Ayaw na pa. Gusto mo na. Ari, way butan! Bakit na pa? Ari, iya pistola ka! Ikaw! Sa may trabaho sa inyo, ha? Sa may pagkawan mo ng kumain yung anak ko! Pasensya na kayo Noy. Sama nga, di ugmaay yun mismo anak mo Noy. Kung mag-ugma, huwag mo magkawan ng ugma niyo! Sige, trabaho ni mo ka, muro kag... Munguritik, pantat! Bahala nagmangurti ag pantat Noy, naman siya makao Noy. Wadi ko gusto na ito gawin. Ulit! Noy, seryoso kay gusto mo anak Noy. Serius, wadi ko kay pagkawan kung serius! Seryoso kay gusto mo anak. Ari, lagay, paulit siya, paulit! Pare lang ko pa. Ayo, lagay! Di, Paulit! kuyog lang sa papa day. Ato tamang istorya dito! Sige Ros. Sige, kagkuha na yung uyab niyo!
ato ra ko Wa sinyo. mutugon kayo? Kuyog na sa mga maharos. Ulit na ulit. Amahan mo nga magtong tikod. Ah, magaday. Ano si ka mabinaw sa kong mga tambag na ko? Grabe. Tagadlaw na kong may nimo. Sa kong mga tambag. Sukwahi yung kas kong mga tambag. Ba't anong ba si Pakloy pa? Wadi ko way totoo ng bubutan. Dako kayo pangandoy ng kahumang sa eskwela. Kaya dali, babaw. Pili, panglas ko yung tambag ko nimo. Sige ka maminaw. Syo, Sobre. kamu na sa dati syo kay muli lang sa ko syo. Sige pre, sama-sama kayo pre. Sige pre. Sige pre. Istoraan mo ng bata sa babaw pre. Day, di ko gusto nga manguyab ka day. Asar nang uyab og gining humani mo eskwela ba? Saman ka pa, uy. Grabe naman ka stricto. Uyab-uyab pa man na. Di ko gusto nang uyab. Tanawa ko ng uban no, sa kasigdanan na uyab-uyab. Ya, tanawa ko sa resulta. Da, ambot ni mo pa, uy. Basta pa. Ako na, igugma, gid ko ni Pakloy pa. Aris ako po, uy. Matuog sa ko, eh. Unsa mo dapat? Ba? Kaya isuon nyo uyab-uyab. Bantay na. Gahit ko. Bantay gina. Sige ba kami bala na makita ko ya. Kita ko na lagi halagib. Kulatahan yung laki. Oh lagi. Kita ko na lang. Ay ulo. Ayog dagan, ha? Di mo na mangunsa si Papa. Dako, alam may... Klaro na, brother. Klaro yun. Ayog dagan, ha? But ano na si Papa? Ay, shoot. Katawa gon. Boseng gore. Boseng gore. Boseng gore. Come on. Ana. Shout out ko ni Gerald Coho o ni Jimar Cantoveros o si Benji Kasahuras. Hi di ay sa mga viewers karon sa among channel and kuan, I just want to say na don't forget to like, subscribe, and share our link. That's all. Arigatou gozaimasu. Thank you so much mga guys. Pare Thank you ha. so much. Mastar mo ba? Okay, mo. Okay, mo.